Maghaling nami guys, no? Maghaling nami guys. Nami karon sa baybay. Nga na dito yung nagkanta guys nga ambot lang murag siya kanang nasa ilawom sa langob ng kinailawman gyud kaayo kay so man gyud ning so man gyud taon ning among microphone nga nangalubat man din taon ni. Yan ta mo kanta eh. Tawo kanta ka. Nasa langob. Murag gibukutan sa mga nasa dire Lloyd pod ka din na ang iyahang trip. May patudog way microphone. Hala, oy, Jay, ako'y haling Jay. Unsan imong Ate dugay lagi na natugi mong anak ate. Oh, ano na. ako'y haling bi. Init. Kamu kamaling pa? Ay! I come in. Sorry, I'm late. Uy, mawag siya ka na akong kisay. Maligulas ba? Bis, lusum na kong anak dia sa... Taga-clear ko tigay. Ano naman sa tigay? Sige, itaga-clear ko. Huwag kang ganyan. Wow. Parang hindi na itaga-clear. Lagi, ano ba ito kasi? Sana, oh. Gusto mo na pagka-kwansa ka ng... Kung ito pagka na ilang magdango. Garat ko. Wah? Ako sa ano? Ate na may maabot ron kino. Tuloy. Tuloy ba? Diba? How many years? How many months? How many days? Tahu Una. Sige pa, more. Siya ihapin na yung tapos. Pondok ba? Yeah, okay kayo. Na, maulog. Yeah. Start na. Ay, sa isog no siguro tanan sa gay. Sila ang mga kauban guys, Rafa and Mikmi. Kalayo sa Mikmi pero klaro man dahil. And then Maricor. Nagsiga na gitawon. Ito tumok sa pagkulo. Ay kulo gabiin na kat. Okay, 1, 2, 3. Smile. Another one. Nag-video. Bata ha? Ako nag-apil-apil siguro yun eh.
Ada ga. Sige na mga anak. Kailan ka bin? Nakabalik ko dodong. Maabot na ito ko sa inyo ha. Ito nang ba kay sensitive kay tag face. Uy, ta. Sana all, just posa. Eh, nadala ko sa unaw ani kay dito rin. Sirin taon ni hapon na ko tani mo Yes. Kini kinalitan na taon na mo. Ano oy? Lo, taga panangin. Magkuhan ba itong pangita ba siya sa tasrak niya eh? Ano eh? Ano ba yung ko? Pwede mong gani at nga Sa gabi ka. misty o ganin ko na. Wala po.